Naa day may daghan giayo diri nga electric pan naa pa di sa sod. Pila ni ka bukyer? To apa dito sod? Tulong na mo ko. Naa pa dito. Pila ni ka buktanan? Na daghan na kuno ni. Napulo. Ya, nanami usa na ayo. Ya kung ibaligya amo lang ipangayo nya. Tanaw lang mahimo ani ron kay lain naman ni mga electric pan ron kay China. kanang bisag mo brown out tungod sa kagagmay ani yang mga dali ra kayo na makuon pagbalik kuryente kusog kayo na mga bugto ana atong suwaya ning tanaw na ni fuse kay akong gitistiran maayo man ang yang isod man yang kayo diri hantud diri sa babaw ato sang i-off kay atong suwayan kanina adri ang fuse ato ning testiran og guba bugi siya og fuse nya atong kinahanglan hinayon gid kay gagmay kini lugas nga akong giputol ni diri kay ug unsa gani guba gani siya ato solusyon ay i-jumper na lang gina siya atong testiran mo kuan ba guba gid ang fuse pero ako i-direct na aman confirm gyud nga fuse ang iyang guba kani ato ni siyang i-direct na lang i-bypass ta ni ito na siya i-direct kay aron tanaw na to mugana na ba kani siya imbis diri ni siya ari no na to i-direct diri di na ta mo agi sa fuse kay aron siguro gid nga kuan nga atong soldahon putlon to ning fuse wa ano ni siya gamit wala putol na ng fuse kini direct na siya soldahon to ni aron siguro yun nga kuan mong pilit dili kay ma-short sa soldahon sa nato asa di Maxwell Yung to gila ko yung asawa. paayong kung ito yung ampli niya Sige na ito niya. Halo kayo. Tanawa okay na ikaduha na ni namong ayo tanawa fuse ang gubaw dara ang fuse fuse nga gamay ato na yung gidirect atong kuan hindi mo tuyok daghang may ayo hono na pulo kuno ni electric pan dire nan tagiyaw gwapo kay mo receive mamili nga iya mo kuno ipamaligya dara kusog na kayo ikaduha ang halin kung atong siradan kaya aron wa kay tipan ta sa ni una Tip na. bisag masking tip electric tip na among naayo nya kanina sad napadre napa dito sa sulod ano namon lang tani di ko kasyor nga maayo ginitanan kay basig nanay nasunog nga or naguba na ang wire diri sa ilaw yang bubod sa makina wa na tay mahimo ana pero lain lang ang depekto atong paningkamutan maapsan kay naa pa dito sa sulod napa napa diha sa sulod gipahigda stand-pan mo sana nya pandiha ni sa sud sa Florence gipang-junk na ba kay guba na kuno nya ipanguha sa ni sa akong amigo ato ning ayohon germs ni Kanino, contact cleaner sa. kana noon pwede rin contact cleaner para patay na sa germs yung imong gihatag nako dara ungot mo siya gahi ba gahi siya atong tanaw ato nang gip kuan magicon tani magicon ha magic di kayo lang yung di mabasa ng makina so, magic ni magic atong patuyokon oops tanawan niya tuyok ba hop uy ngano ni tuyok mong tao na ngano ni tuyok na wala kwarta na
Corona. Kena. Tulo na. Oh? Kadungog mo na. Limpyo man. Ay, ato sa ulo ang kon. Oh? Hindi terus teman. Ato kunong testingan nga nay palabad. Eh. Awa na. Agoy, kakusog stoyok eh. Wala, 3 down na, 3 down. Nananduha dito. Disiplina. Display ni Junior skillet sa daan. Dara, labo na ting init ron. Kusog kayo ni halin ron sa electric pan. Ya, why boy, makapalit ani nyor, kana pun tag-iya. Mutan na tong tag-iya nga, uy. Ang ako ng electric pan no. Mahal may kay dito sa basak nyor kana pagpalit ng pisa dito ni Boss Frank. Ay malit dito. Okay na gud. Kanina sa sunod. Ani. Lingaw-lingaw na mo pero naam sa ko ika-vlog. Yup. Kusog ganito joke ingos sa kabuhol. Dahil tulo na kabuk dito. Oh, napay nag-waiting diri daghan. Kini, say problema ni. Toy, unsay problema ni toy? Taslok ta kono. Una na tong buhaton ato ni siyang tangtangon. Istira na to ni sod ba diri asig sa wire ni. Ug naagiin, dito na tas makina pa dong. Nagi pang tipa naman pero ato ni soyan. Ganun iyan yung ipamutol sa ilabot ani mga di ni wato siya kamao dayon. Kani ra may testiran ani yang kani nga wire. Kani og kini. Kimo man ni in dito atong testiran. Kani nga kalaki gikan na ginis mga yuhay ni. Gipang tipa nagipang pang-usab nagbutangan nagkibultay. Ato lang testingan kay gipang pulos na tip-tip. Naibugto kini nga wire kani naapa sa diri connect ato ni suway og jumper ning duha ka wire ato ni connect kay murag di sa ko sure ug mao bagid kay naam siya na murag napagod didto kud gisumpay na niyo ang bypass na niyang fuse ani gi direct na sad ni siya dara ato na siya ning gi kuan ang iyang stand pan aw kanang ceiling pan ito nang testingan kay ato nang gi kombinar jumper gyapon ang fuse kay guba gyud na bunlot-bunlot ro ni na ni tuyok na nang uban wala pa nako matanaw napay bluetooth gani ato na ning ko ano ni power na ang kani atong testingan ha. Ini USB bisa gubaon ni siya pero ato lang ang testingan. Oh ni siga man. Oh connect ni siya. Kari may wasa. Na sa mi ika pila ni ninyo? Ika 5, 4, 5. Ay kalima na ni mo giayo. Tawa lang na to i-video. Kaya naglangan taas naman niya itong video gatong ninting buntaran tanawa na andar sad ikalima na ni ato na nilisag palabad kaya wala may kuan oh dara cute kay Camille soy sus atong ion ha tanawa lang wa na ikalima ni namong naayo ang duha wa gid sunog na gid og kuno duha ka stand pan nasunog na gid lang ang makina gipang ayo namong kudaan o ano na mo gid maapsi kay putol lagi mga wire naka ayo gid mig 5 round usa 2 3 4 5 tag-iya nagkuha og sikad-sikad kay iya kuno i-display dito kilid sa dalan dara usa 2 3 ka-4 ika-5 kusog kayo mo lingo-lingi wa na cute kining usa napay bluetooth na mag-ayo usa taray naayo na to okay dire na lang kuto batong video salamat sa inyong suporta tanan sa akong mga followers sa akong mga viewers naot nga suportahan ko ninyo daghang salamat ug maayong hapon
Atoy, apir toy, apir.